Ya, unsa man po'y grupo nimo? Tang angin sa dugo ni Tanas. Saman, uy buwak. Burakin na, boss. Haha, karon lang mo. Nonay swerte. Bullseye! Boss, atako iuli. Asa ba tong poste sa wifi nga daot ay? Boss, taro! Ay naram na di ay. Sakay, boss! Ay naunsa, ako'y busing, ako'y pasakahon. Sakahan na. Let's go. Sige, boss. Boss, di makaya, boss. Taas kayo. Taas day. Ay unyan na lang na kay wala man tong amo. Ta bijer sa ta. Sige, boss. Grabing boxing bay, wag yapi pagpag-uhurot, wag yapi bulak. Siyempre, boss malo daan eh. Ang itag, kalaban boss. Sayang kayo mong tirada boss. Paabot lang, dahil mo dayo kaon. May kalaban pinino. Kisay kalaban na nila. Grabe po ka makaistorya oy, manglagsik pa po nimong laway, makakalunggo ya na. Ay, kalunggo, oy. Kwarta dra pinino. Aw, parta lang. Na dito sa balay, nagsinubagay. Nagburit-burit na pug ka. Aw, dati ko tambay sa New City o sa una. Ya, unsa man po'y grupo nimo? Kids, Ya, unsa man ang kids pinino? batang angin sa dugo ni Tanas. Galas daw lahi man ang imuha. Ya, sige tag istorya ri. Dula na ta. Nadyo nagpalibak boss oh. Nadyo dayo naabot boss. Mo na dayo? Sus, bisik. Lubol! Kita sa dunggan oy. Ano magdagay-tagoy pamanggapoy di ra man istoryahan. Sukli na boss, wala man hanaw ng isa. Boss, double boss. Sige, G. Boss, naday kay kwarta. Kwarta lang. Uy, bala. Sa may imong gipabot pagkuha nagtako. Boss, dula na ta, boss. Mo na yung pandusla. Dusla ko na simong-simot naniguang kawa ka kay lagtako. Ako man ni boss. Unsa man ka, oy? Tako day na. Kada kong taririt ana. Sorry, boss. Mangita na og lain. Boss, pwede ni boss? Kuya ning bata ana. Katong isa ba? Ana ba? Mo ni tako. Sa may paabot ni mo, boss. Asko? Oh, 5 mil lang. Saman, uy buwak. Burakin na, boss. Nga may giulat ni mo. Sa kaburak, 15 na may nabilin. Hurot mandayon. Ikaw mo ba? Tanggalan ng muskal ka ba kay mo na kadagdi man. Kini, boss. Kani, di mo man imong idusla. Ay, tanggalin, eh. Boss, tanggal na ang malas. Sure gyud na kay wabay tay kwarta dala. Kwarta lang. Nasa balay, nagsinubagay. Di mo da kakaliwat og dunggo. Buriton mo kay ka? Aw, buriton, eh. Saman, musokot ka mo. Sige, boss. Ako rin burak. Partida plus 10. Okay, rakay na. Haha, karon lang mo. Burakon ako ni. Hoy Pirino, sa gadagan ang isulod ginong puti pa man yun. Kalas daw. Hindi pa dyan ang misulod, oh. Last na lang ka ha. Asa man kagikan gabi eh. Ikaw ha? Paldex na po ka ha. Mas paano ba, boss? Budak ko ba? Maki ni gabi eh. Oh, naigaw-gaw diri oy. Pahid si mong naong. Nonay swerte. Ini ke swerte. Akadlo, panlaong. Taro nga, kay swerte na nabe sa imo ha. Paminsa. Bullseye! Saman, Bus, agan. Pirino, asa man sila? Ay, wala na, oy. Impasin na sila. Agalas gaw, agi ni mo gipugnan ba? Wato ka ba yan? Boss, atako, iuli!